Luzon, Visayas kag Mindanao to abroad. Sa ako mga amigo kag mga amiga, subong oras aton pag-istoryahan bahin sa mga pangitabo karon sa atong kalibutan, labi na ning atong nasod na Pilipinas. Kay ang aton mga pag-ampo, sigurado ko nga gidungog gyapon sa Ginoo kini atong mga pag-ampo. Dili kita pasagdan sa Ginoo kanang mga panahon na labi na kitang mga Pilipino nga nag-ampo kitag tinuod kinasing-kasing nga atong pag-ampo sa Dios nga ining aton nasod nga Pilipinas, ihilayo kita sa tanan mga sakuna, kagubot, mga katalagman para sa aton mga anak, sa aton mga apo, anak sa aton mga anak, hambos damlag sa atong mga kaanakan, maong atong giampo sa Ginoo na dinhi atong pagpuyo ning atong nasod sa Pilipinas, ihilayo kita sa tanang mga katalagman o mga kasamo. Busa ato makita karon sa social media, sa mga television, naglantaw kita sa mga kasamo. Nag-away ang atong mga kaigsuonan sa balaod sa atong nasod nga Pilipinas. Wa tay mahimo kundi ang atong himuon maulamang ang pag-ampo. Sa aton paminaw sa istorya sa usa ka tigulang, 1971-75, atod pa niya moabot ang gira. Atod pa niya sa tigulang 1971-75 moabot ang stay where you are o stay where you are. Mga kagubot, gera, hambre, gutom, sakit, mga but ang mga balatian nga dili matambalan og doktor. Nahitabo na mga igsuon. Niabot na katong COVID-19 o katong sakit nga lisod tambalan sa mga doktor. Pero diri sa atong nasod nga Pilipinas, tungod gikaluy-an kita sa Dios, wala kita matamai diri. Pero ang atong gobyerno nag-warning kay nahadlok. Pero damo ng kalisod-lisod gihapon mga igsuon. Kay maskin nga walay COVID, ang findings COVID sa mga panahon. Kaya nga naman, tungod kini sa mga sayop o gubot sa atong kalibutan nga panghitabo karon, mao kini ang hinungdan nganong mag-concentrate kita sa pag-ampo ug pagpangalya. Mga kaigsuonan, ang ako sa lamang kini kapanumdum kanatong tanan nga kining aton mga pag-ampo dunggon kay matod pastigulang 1971-1975 moabot ang stay where you are. Anong silingon sa stay where you are? Diha ka lang. Kundiin ka matabuan, paghugpa sa eroplano o pagdungka sa barko, dira ka lang. Kay nga naman, nagubot man. Kay kini pangitabo karon sa atong nasod nga Pilipinas, kung dili malukpayan kini atong mga kaigsuonan nga nag-away sa balaod, wala magpakasabot mga kaigsuonan. Magpatay ang Pilipino, batok Pilipino. Gitawag matod pastigulang, moabot ang Armageddon War, mag-unay patay. Igsuon batok igsuon, paryente batok paryente, amahan, anak, mag-asawa o magkadugo, mga parinti, mga amigo, o kitang mga kadugong Pilipino mag-unay ug away tungod sa balaod ug wala na magkasinabot tungod sa mga elemento nga musulod ning atong nasod nga Pilipinas. Mga kaigsuonan, mao kini
nga matud pastigulang moabot ang stay where you are. Kundiin ka pagkugpa sa eroplano, nagrarally, nagsinggitan, way salakyan nga mga di pasahero tungod kay dunay gubot, dunay gira. Pagkugpa sa barko o pagdungka sa barko, matabuan nga nagrally kay nagsinggitan ang mga tao tungod sa mga prinsipyo. Prinsipyo diri, prinsipyo yan, prinsipyo nila mag-away sa balaod, mga kaigsunan. Kitang mga Pilipino magluwas, nasyon, batok nasyon mag-away. Pero kitang mga Pilipino mag-unay og patay, mag-unay og away. Mao kini karon ang atong panglantaw. Busa, kung nadumduman ko pa, itong mga panahon pa ni Presidente Ferdinand Marcos, diin, tungod, nag-away sa balaod, tungod sa mga dautan ng atong nasod ng Pilipinas. Ipapanaog ang martial law. Kaya nga naman, aron sa pagsagang sa mga katalagman o gera. Ang martial law, mautoy sagang sa gira. Itong panahon na, nga dili mo gira. O dili magsulod ang mga daotang elemento gikan sa malaing mga nasyon. Mga kaigsunan. Nahitabo, nag-away sa balaod, nag-people power ang mga tao. Karon na usab ato makita sa social media, sa mga telebisyon, dili pod mapuggan mga igsoon kun hinali, mga igsoon mahitabo na usab. Marcos ang giawayan karon. Marcos gihapon ang gikagubtan, mga kaigsunan. Mao kining wala nato masabti karon, mga kaigsunan. Mahimo nga ang matarong mahimong dautan. Og ang matarong og mahimo nga ang matarong mahimong dautan. Og ang dautan mahimong matarong. Mao nay giingon, kung ikaw abogado, pasensya lang sa mga matarong abogado. Nga matud pa, ang tiko, tadlungon. Ang tadlong, tikoon. Mauna ang trabaho sa mga abogado. Puwira lang sa maayo, mga kaigsunan. Mao kini nga nag-away, naglalis, tungod sa kaalam na. Milapaw na ang atong mga kaalam. Mao karon nga kini ang atong sitwasyon sa Pilipinas. Nag-unay ra kitag away. Gitawag Armageddon War. Nag-unay og patay. Mao kining ako mensahe karong gabi una sa akong mga amigo kag mga amiga. Kung inyon mabatian akong istorya, ang atong himuon, mampag-ampo, ipangaliyata, giyahan ang atong mga kaigsunan, nga di sila mag-away. Giyahan, ug iampo ta ang atong pamahalaan. Aton, tagdumala ning atong nasod nga Pilipinas, iampo naton sila, ipangaliya, nga mabugnawan sila, o malukmayan. Kay kung sa panahon pa ni Presidente Marcos Sr., nagira, nagubot, karon na usab sa anak, President Ferdinand Marcos Jr., murag mahitabo na usab, mga igsuon, ang gubot, mga kaigsunan, tungod sa balaod. Busang ato karon, nag-ampo kita para sa kaluwasan natong tanan, mga Pilipino, labi na sa aton mga anak, sa aton mga apo, sa anak sa aton mga anak.
ipahilayo kita ito ng katalagman. Daghang salamat. Luzon, Visayas, kag Mindanao, abroad.